This video sponsored by Dutchby. Yogurt drink with strawberry juice. Ay, guys, dara na itong driver na yan, car. Gaston. This is the day 2 of restoration of my motorcycle. More likely May laing damage kay. di pa si David. Oh.
nakataod ang rear cowl. Right. Okay. Alright, medyo hapit na siya mahuman. Bago lang nako gipatanggal ang allen na nabali. Snap siya eh. Sobra nung pahugot sa una mga year 2016. Gaya natin. Balik na itong tangke. Let's go in! Sino ang hamis? 6,000. Ay, 2,000. 2,000. Ay naman, 10,000. Mas fine. Hindi na kapang. Basta ko panigrip na dito sa kwan. Pag ano mag... Right. Alright. Managtaod ang tangke. Siya yung mark sa ano. Sa ako ang ano pag push para mabalik siya diri ana side. Ako na expect na umuk pa rin po ng pain pero sige lang. Balik natin dito. Or sa kwan lang guro na. Hindi mo kayo maklaro? Hindi ako na tanaw yung motor. Kanina pa yung mabali. Bali siya. Anong baliman? Ay, dito ka. Gusto babaw ba yan siya? Cancela yun. Sisi pa po? May dilag bakal. Aya, gamba ko ya. Gamba ko. Gamba. Yung yung isa kadlaw tinan. May bayad. May sildo. Kabalo ka mag-ibot-ibot ana. Dalay, ano ra? Kanang subayan ugo nimo. Ano ka doon? Piste. Rason mata, rason, sige rason. Hanggang na. Muna na lang ni ang last remaining piece sa repaint. Repaint job. Professional repaintist. Repainterist. Na lang din nakabok, delikado. Isa ka delikado ba? Right. Kusa siyang yugasan kay para mas pilit ang pintura later. Pagkaon sa ato ni.
Alright. Kuha na lang kita og ginay including the engine cover. And ang ligid na lang yung kulang ay og pag taod sa mga bolts. Alright, kumana na jud tanan. So diri ang ako ang first week nga trabaho is sa ulo. Okay, pila man ka oras sa isa ka adlaw kung makatrabaho ani. And then kani mao ni pinaka latest ang engine og tapaludo sa tabangan, mudguard. And then ang tangke gi-repaint ko na ko ni siya. Tapos ang rear cowling, pero diri sa likod sa swing arm wala na ako nagihilagtan kay medyo kapoy na. So far we're back again to ride. ride na pud ko ani someday gapon, pero guba din ako ang ano ani ang speedometer. Tuyo ka ra ko diyan so, nakita ninyo zero lang permente. Kasi ganyan ka na report. Ha? Speed of light din niya ma-record. Yeah. So that's the end of my motorcycle restoration. Kalma. Alright, kumana na jud tanan. So diri ang ako